So diri nga part call, nanay say birthday call. So padung na ko sa location sa nag-birthday call. So diri nga part call, kuyog na to diri call si Food Panda call to ko ning agi call. Hello ma'am. Hello, good afternoon. Ma'am, ako lang i-confirm ma'am, kini ang inyong kuan ma'am, pin location diri aning tupad aning gasoline station na Eskinasod Sa unsa pud banda ni sir? sa Maxim ma'am. Ata Maxim, kuan sir kanang nay agianan tapat sa refill gas station o gasol, Petron gas. Na ako kay order sa Food Panda ma'am. Una sa. Cake ma'am no, cake. Okay. Basin mo to gaon na. Ako lang siyang kuanon ma'am. Kanang ga itom call mo na si ma'am call customer na to call. Sige lang ma'am. Ay birthday ma'am. Mangaon namin duha dia ma'am. Secret niya na niya no, wala niya no. Kaya dito sa dagat tago nito mo. Tambok, tambok. Takoy. Dagan na siya. Gago. Lak sa luod sa ana ni ko 332 no. Hadlok ta 3. Hoy. Kana ada galan halin. Tara. Tara ma'am. Pwede rin. 332. Ako na lang sa regular. Spicy. Spicy to good na. Diri nga time call, ihap sa ta sa sinsiyo call para sukli na to kang ma'am call. Ikaw ang kapaliwag ma'am. Sakto ba na? Sige, pick up ni doon sa... $18. Okay na ma'am. Okay ma'am. Thank you. Mangaon mi ma'am. Mangaon mi.
Joke ka to mamaya. Sabi na kung kaon na. Ano ba? Waman mo sugot si Ma'am Kol nga mga una sila Kol. Magas man Kol. So karon Kol na sa 10x target Kol. Di na to ni undangan Kol, di ta kakaon Kol. So diri nga part Kol, ngit-ngit gini dapita Kol kay gabi naman ni Kol. So kamo na adjust Kol pa. Awa Kol, ngit-ngit Kol no. Nabito ko Kol, ngit-ngit diri dapita Kol. Diri nga part Kol, tawagan na to si customer Kol. Basin de mga hagda o kaon Kol. Hello, ma'am. Nana ko diri sa kuan, ma'am, katong iskina. Sud. Dali. Susunod ng kindit nung nakutrigawar. Ah, Deliver ko kay natugman sana natugmas ni ga ingon man siya kuan. Diring dapita Kol, gayaw-yaw na nas Ma'am Kol kay gigutom na na Kol. Ayang Diyos ko wala na akong kami. mo lagi, ma'am. Ayaw isa! Uwag! Tigot kayo. Para, ma'am. Salamat Thank you, kayo, John. Sige, ma'am. Mga una ta, ma'am. Lagi. Ako na tayo. Diring dapita Kol, kay expect jud kumingon si Ma'am nga ali Jul kaon ta Jul. So diri ra tama na tong video Kol. Salamat Kol. God bless Mama. Chup.